na dyan akong tingog. Lo! Nilay na po. Lo! Si Buyit! Gutom! Mangutang ko tindahan lang, Jikoy! Lo! Saan may buhat mo na kuha ni Ron? Murag pamilyar kang tagwayaw ah. Awa lagi ba? Makalata lagi ni. Ikaw si Jikoy no? Amang manday ni. Patay na kalina ako ka ni. Ikaw dito si Jikoy baka ito nalikas sa laging adlaw sa tindahan ba? Oh shit! Bahala ka dito yung mantay masabtan sa imuha. 10 times! 10 times! 3 times! Nanawa lagi wala na po si Paring Rio si Jebo. Ako na ako pamang-amang si Yapon ko eh. Ay sorry, 10 times! Ito na mga buto. Butoy! Oh shit! Oh shit! Kinsa na bag kulot. Wait ko po kita na. Tulo na to. Kulot. Karon po ka kitag ni. Nga. Na si Jik. Pre si Jikoy. Oh. Kulot-kulot ra man dai. Kun dito ka tingog. Bastos. Ayo ko ingnan ning chukpak ka. Pangita ba ni buko magbulbol. Bulbol pero mas kuya ang nawong niya pre kay murag lubot. Sa mo nga kung makaila dili kay mo istorya pa mo sakit sa lugan. Gusto ko namang tingog ko eh. Mura naman kagisaniban. Ikaw day gi gana di ba ka ma-doubt imong tingog. Lagi dito truth. Kung di na may tabo ba basta mag-dipod ka, mag-aras mong tulan. Kada taka may istorya. Nakagisnibo ka. Takatik niyo daw. Lambod. Tara na pre. Sagdi na siya pre kay. Pare makasiin pa mi. Dagara kami pilde. Pordo yung style niyo anak. Musta na kato kong tindahan ron. Naan na po si Kuya. Unsaon ako na iba. Patay na gin. Mailan pa baka kuhanin niya. Nausap na ako ang itsura o kakuha tingo. Kuya. Uy, kinsa man ka? Si Dikoy. Kuy, naunsa naman imong bukoy niya. Nausap pag mong tingog. Bitay lagi ning wire diri alagi. Ayaw mo na ko, bi. Agi. Basta taas kayo nga istorya na nakurintihan ko. Unya, kisa may nagbantay sa tindahan karon. Nganong naman ka diri? Wala na nagbantay dito. Yung palayas. Biya ko di mo no. Nga pa daw mo ako magpariban kay para maulian. Ang yuji ko yun, mas importante ang tindahan. Lakaw dito, dito kinapoy, importante lakon. Ano sa di magbantay na sa Lakaw na! Lakaw na lagi dito, lakaw na! Taita po daan na balik na sa tagbantay. Isunda po bantay aning mga koy. Ayo. Patay. Napadyo ni Ayo. Lain kini ito ba? Baka sakit na kayo sa tilaok. Magpamang-amang na siguro koy. Ha? Ay kabastos mo mga ka, may pagmuhawa. Da, nihawa lagi sakit-sakit rakas tilaok. Katong mga ay bastos mo kayo. Uy, customer mo na mo niyo? Asam ka mato? Dikto ko sa kanto nga tindahan niya, samo kanyang tindahan dikto. Ang samok man nga namin, tindiro dito. Lalagi tindiro pero amang mansan. Unsay amang? Ay, tama din no. Nadaot mo itong tilaok ni Jikoy. Bantay din Jikoy. Sa may tambal na kong tilaok ko, yaron maulian ako. Jikoy! Karong lang ka! Isa naman po. Ikaw ba? Naning palit rin ang nagpamang-amang mo ka. Abang-abang sakit niya. Last ka tuloy ka. Uy, unsa naman namin. Uy, sobra na ka. Uy, hindi ka. Dira na ka. Muna angay si mo para magtarong ka. Kaya ayaw ko kibilin.